Ani mga daw day no is ning uli day mi sa bukid. Kay lagi Christmas ug New Year man gud day no is wala na mo na uli si Fatherland dito sa among bukid ba. Muna nag-decide mi day no nga January 2 na mi mo uli. Muna gitawagan ako silang Fatherland day no nga dili sila mulakaw aning adlaw kay lagi mo uli mi. Kay kabalo bi adyon mo aning Fatherland ug ang iyang second wife day no grabe ka busy ug laag ba. Anyway, day nang hapit sa day mi ani day no sa market sa Maranding. Kay lagi para mapalitan na mugsudan si Fatherland ba. Kay wala man gud mi kapalit og Jollibee ani sa tubo day no kay lagi day wa pa daw luto ang Jollibee. Kay alas 6 pa man gud day no day isa na nami sa tubo day ba Lanao del Norte bitaw. Muna wala pa daw kamata day ang tigluto sa Jollibee oy please lang. Kay sa karon man gud day no day is ganahan na si Fatherland mukaon og Jollibee. Muna every time nga mouli mi sa bukid day no is amo adyo siyang palitan unta og Jollibee. Unya unsa man ning pagkaunsaa day no day nga ang Jollibee sa tubo day no day kay nalit man og mata. Basin siguro day no gikapoy ang buyog og lupad-lupad ba. Muna ni hapit na lang mi sa Maranding day no kay ako ang palitan og karni si Fatherland. Kay para pag abot na mo sa mua day no day is malutuan na mo siya sudan ba. Ay inana ka special si Fatherland sa mua oy. Og dili biapot sayon og lalim day no day makamahan kag kontraktor ba. Pag abot na mo day no automatic day na mo gipa-open ang amo ang gift ni Fatherland. Mo nang dako kay ngisi ang tigulang oy. Kay lagi nahimuot og nalipay siya sa kuang regalo. Kay first time pasad biya ni Fatherland day no nga mo ang tagag-regalo ba. Mo na first time sad ako ni day nakita nga nalipay pod siya. Kay sa kabisi man gud ako sa Christmas ug New Year day no day mo nang wako kauli ni Fatherland ba. Mo na nibawi na lang ko ni Fatherland day no og ako siyang gitagan og regalo. Unya ra ba day no January 1 pa ko nakapamalit og regalo ni Fatherland. Kay lagi pagkaugma naman gud mi manguli sa bukid day mo nang nagdadali ko palit regalo ni Fatherland ba. Kay para sad malipay siya pag uli namo. Unya pag abot man gud namo day no day kay wala hugas tanan ang ilang mga gamit. Mo na kay wala man nagihugas ilang kutsilyo day no day mo nang gitudloan ko sa second wife ni Fatherland day nga itusok-tusok ra daw sa saging. Ang kutsilyo day ba day kay para daw malimpyo oy please lang. O di ba day inana ra high-tech sila pag manglimpyo sa ilang kutsilyo. Ay pati saging day among. Mo na pag muli gali mi diri sa bukid day no day ang bakterya mo'y mag-adjust oy. Muna igo po nabot si Fatherland day no day is nahuman na pud mi og luto. Kay lagi gisugbaan mi daan sa kong kuya usa siya nilakaw. Kay si Fatherland magud ani day no nilakaw po siya day ni adto po siya sa among barangay. Kay naa daw gihusay sa among barangay day nya siya day witness. O di ba day naglibo ko ni Fatherland kung unsa gyud ni trabaho ni Fatherland. Kontraktor baka ni siya day no day ug attorney baka ni siya no please lang. Mao jud na hinungdan day no nga no busy kay si Fatherland day kay daghan kay katungdanan ba. Kulang na lang siguro ani ni Fatherland day no day mupuli na ni siya sa presidente. Bitaw ay kinabot naman si Fatherland day no og nahuman na sad mikaon ani mga panahon na. Mo nang gipabunot nako sila day isa-isa. Mo na makita na ninyo ang ilang mga dagway day no grabe kalipay. Ay labaw pay nakadaog og loto ani nila oy. Pero akong gi-priority si Fatherland og pabunot og maayo. Kay lagi para malingaw og malipay jud siya ba. Kay lagi day no ang katawa og kalipay manggod sa tong ginikanan day no is dako kay nag-blessing sa tuang mga anak. Muna day mintras napatay kahatag nilang gamayng kalipay day no is ato asa nang ihatag. Di man ta perpekto nga anak nila day no day pero ato ang paningkamutan day ba day nga mapalipay po nato sila panalagsa lang. Kay ako manggod day no og si Fatherland day no napoy time ani day nga maglalis ming duha. Kay usahay manggod kani si Fatherland day grabe ka badlungon og kagay sa ulo ba. Muna maglalis jud mi ani niyan duha oy. Bitaw oy sila tanan akong gipabunot ani mga panahon na day no kay para pud makatilaw sila sa akong hinaguan ba o para sad malipay sila day sa isa ka higayon. Kay sayang ang ato ang pagtrabaho day no day kung dili nato pwede i-share sa ato ang mga pamilya. Munang isa-isa jud sila nga akong gipabunot day no kay para malipay lagi jud sila. Kay mao na akong gustong makita sa ilaha day no day nga malipayon sila ba. Muna kay nalingaw man sila day no day mo nang nalingaw sad pud ko nagtan-aw sa ilang tanan. Kaso lang wala ka uli ang ako ang kinamugwangan nga igsuon. Mas mabibo pa unta mi kung naapa sila no. Pero sige lang kay nakita man pud nako nga magmalipayon po siya sa iyang pamilya karon. Anyway day before day mi mobalik og Iligan City ani day no is gikuhaan day mi daan ni Fatherland og balanghoy. Kay lagi day gusto kay ko magdala og balanghoy day ba kay gibingaw sa ko ka og balanghoy ani please lang. Og gamay ra sa day akong gidala day no day kay basin dili na mo mahurot diri sa syudad ba. Og nabisi sa day silang Fatherland ani pag-ay sa ilahang sudan no. Kay gidalaan magura mo ni sa Fatherland day og karning baka ba. Unya kay naguba man nagilang rate day no tungod sa way limpyo-limpyo. Mao na giaysa na lang nila ilang sudan day og ilan na lang gisulod sa box oy. Mao na mirisi lagi ning hugawan kay sa tanan ba please lang. Unya pagsulod pa jud nako sa mong balay day no grabe gapon kahugaw. Ay wala gapoy kabag-uhan sa mong balay day no day naabot na lang og 2026 ba. Inani ra gapon kahugaw ang among balay diri sa bukid please lang. Unya ani pa yung mga panahon na day no day timing kay pag-abot namo day no day isway kuryente. Muna grabe ka ngit-ngit ang amo ang sulod sa balay. Nagdadala pa jud si Fatherland si tarpaulin day no kay naglibog siya day gasa daw na niya ibutang. Kay ang gusto magud ni Fatherland day nga ma-plaster daw yung tarpaulin day kay lagi mahal daw kuno kay ko pabuhat ana. O di ba day grabe ka buutan si Fatherland no kay na-appreciate niya nga ako gibayad siyang tarpaulin. Muna pati manok ko ni Fatherland day no day sa mo anak kutso niya gipaitlog. Muna ni samot og kahugaw mong balay day day ka ang manok day nasa mong sala nagitlog ba.
Anyway, day, mo din ako Mother Earth, day, no. Gimingaw lang ko nagtanaw siyang picture, day, ba. Muna ako na lang po na siyang gibidyohan, day, no, kay para makauban po siya sa ko ang vlog, ba. O ginana, day, kagwapo si Fatherland sa una, day, no, marag artista, oy. Og siyempre, day, amyo silang pamilya, day, no, gigabog-abugan na ang naong, oy. Kaya launa naman lagi ni sa udto day no day mo nang nag-decide na mi day nga mamalik na mi Iligan City. Mo nang gihatod namin ni Fatherland day no. Then nagdadala pa din na si Fatherland day no sa rice cooker nga akong ihatag sa ilaha. Unya lagi day no kay wala man ako na review nga product day mo nang di na ako pwede ihatag sa ilaha. Kay na timingan man gud day no pag uli na mo day ba isway kurente. Mo nang gibalik na kog dala ang rice cooker din sa Iligan City day no kay para ma-promote pa nako. Pag-abot na mo sa tubo day no day kay nalig gitabangan ang akong afam. Kay namo gyud naka wheelchair sa kalsada day ba then naglisod bitaw siya tungas. Mo nang gitabangan og duot sa akong apam oy. Muna day inana jud nakabuutan ng akong apam ba kay lagi day matinabangon kayo please lang. So pag-abot ay namo diri sa Iligan City day no is giluto din ako ang balanghoy nga gipadala ni Fatherland. Gilatikan ako day no og gibutangan ako kamay hastang lamian naman noon ani please lang. Grabe kataas atong vlog ani mga panahon na day. Unya unsa man naluthan na ba ng mata ninyo diha? Ay siya raw lagi mabitin pa muna yung ako ang vlog ba please lang. Anyway, mora dito ako share sa inyo no og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo ay.